What's up guys? Come back here again with another video na pod. So namin diri karon sa Epark kay magbuhat mig intro para aning duha. Dara. Do you love me? Do you need me? So magbuhat mig intro nila karon kay sugod na daw sila YouTube. Yes. Daghan na may diri sa TAGUM. Let's go. So sugdan na nato ni pakita ron ako sa i-link ran ako sa ubos ang ilahang ano. Asa mo ko nagtanong diri mo ko tanong sa di na diri buang tawanan ni. Hangak. I-link ran ako sa description ng ilahang channel kay para maka-subscribe mo sa ilaha. Nakaya mo na jud mig kanang bali tulo ka clips. Mamali na pud mig laing location. Nakabali na mig laing location. Lahi namang wala na mga punuan diri ato overexposure na pud ako ang video. Subscribe din nyo yung channel guys kay malingaw jud mo ani niya. Lingaw jud mo. So dili pa mi kasugod karon kay daghan kay sige gagi-agi diri mga samukan kay sila guys. Wala mo sabak. Wala man gyapon sila kabalo sa akong channel. Pero makita sila GG jud sa kay. Samok lugi sila guys, sige sila gagi-agi imbis ka nag-shoot ako diri. Sige ang ano ba ganahan jud ko sa iPhone kay ganahan siya kanang stabilizer ba. Nindot yung iPhone ba labi nagbuhat og mga cinematic shots. Lamig kayo ba? Sige ganahan na. Awa na jud sila sa wakas ilong samba. Yes, so kubuhat sila karon og kanang intro sa kuha bisag dili kay kuha diri sila sa kuan duko. So di ko kabalo. Mong mama atik-atik. Buang. So karon kay apit naman pud mahuman na mo ang gi shoot nga intro para sila ha kay ang last na lang jud siya nga clip kay magbike daw lagi sila. I-chat ko ninyo sa Facebook kay tagahan ta mo isa-isa og kanang kamera ikabalaka. Pag-giveaway din ba? Mopay pagsugod sa video ba? Pag-giveaway diretso may tingalam. Isa po may video sa ka mag 1K ang ano subscribers. Ako sakit jud kay mong gamot. Kailangan mo. Ato sa dito sa mga bike ko mga buka. Dalang. So nana video karon sa ano kanang bike. Bigyan arkilahan na. Ay arkilahan ng guys. Ikaw mo drive kay? Gayaga ka. Ako daw drive. Ay sige. Ako drive. Kinsa may tagi ka daw bro. Way break bay. Way break bay. Luwag. Buwan ano yung break diri sa upuso. Charge bawal daw tulog charge. Ato rin sakyan ba Tara dito so na. Bawal daw ang tulo pero break the rules man. Break the rules man. Nag-drive na siya. Kutsin eh guys. Masahiro sa ako diri sa Epark karon kay kanang wa na jud kipa masahe pa uli baktas na lang ko. Pero pwede pod kanang bangagan ako tong likod dito sa Epark ko. Dagan ako ni ay. Dagan ako ni. Idagan ni mo ni ikaw rin mudagan di ka musakay. Oh, yan na rin tuklod rin ako padulong sunshine. Break the rules man. Break the rules man. Subscribe man, subscribe. Di mo na karon bawal tulo man. Bawal tulo muna sila. Ako ra man isa nagbike. Ako Raisa man. Man. Aglingi man. Ano sila dito kaganiya guys. Bawal do tulo. So karon tulo man mi kabuok diri unsa wa may mahimo ang bayad gud mi. Dagay kay nag-practice dira balihon ako kaday. Talaga may boss. Dito na sa. Break the rules man. Break the rules man. Nami din karon diri sa Polanko kay maniud to sa ami. Sponsored na pud ni siya guys. Wala na mo kabalo pero grabe sponsored sa kuya. Aw na ako ipanggutom na siya. Okay, time lapse adon eh. Ginando sila time lapse. Let's go. Siguro na diri ha. Oh, di ba? Break the rules, man. Break the rules, man. just wanna
Grandmall no. Oh, Grandmall. Ikan may ganang Netflix guys, kay ganang Nula may gross. Nula Ah, chicken Aya. dinner. Aya. Chicken dinner may isa lang, one game na to. Pero chicken dinner diretso, mga bagay mo dula ba, mga beginner, pero chicken dinner lamang. Ari ka mapalit og ano, supporter. Taas. Break the rules, man. Break the rules, man. Luta dyan sa iPhone, bay. Bagay, gayo. Oh, klaro lang kung bugas. Makakon na to na. Ano naman ko'y bugas, bay? Tungod siguro ni sa exam ba? Stress na ko. Stress na ko sa exam. Lisod kayo. Moto kung kailangan kasi Kuya, wala na. Galit sa likod ba? Shout out sa mga yaw. Makita ni mo nga vlog. Bay, wala siya na ulaw, bay. Presupol mo mo ano? Unsa mo na yung tapis mo? Sa malapay. Sa mura. Unsa yung gabuhat ninyo? Break the rules, man. Break the rules, man. Tama na ibilin. Bilin lagi, dili lagi magsige kung sa unsa. Bilin lagi tanan. Ay lagi dala ay ibilin tanan. Ay kanira akong dalon, bay. Kanira akong dalon. Kamura akong dalon. Para di ka masakitan pag mawala siya. Nye. Wala ya. Kung ako nag-message ba? Ham to the bed. Kumot na katudap eh. Punta na si ate oh. Dili naman to. Ma'am. Pila na mo katuig diri na gala mo. Kapoy na mo. Kapoy na sila diri. Break the rules, man. Break the rules, man. Sige daw, ibagay daw. Bagay siya guys, ano ah. Ayaw, subscribe na sila. Subscribe na sila. Ah, grabe, bay. Gimo, naman kong bayot. Lucky, manunta kong dako. Yelong. Break the rules, man. Break the rules, man. They say hi to our vlog. They say hi, te. Kapoy na mo, te. Ayaw, dahil. Sige lang, te. Gwapa, mamod ka, te. Tara na. Bye, te. Bye. Laki mo nung takong dako. Kita mo to sa Facebook, bay. Dali mo, lagi nasulog. Lagi yung lubay. Kasi ikaw na po yung masulog na. Mahadlok na ngani mo. Ano kayo, musapay na ngani mo. Escalator, good. Kibasi. Kano? Sa mga ingano. Madlo ko ba? Dili ano. Ako ka kalit ba? Ako na skirt. Abo, ang mana. Dito rin. Mahala sa lagi. Ikaw sa rong bag, bay. Yan, daraya. Ayun ka sa bag, man. Gawas na rin karon diri sa Grandmall. So, mato mi karon sa Gmall. Kay balit to mig pasta. Uy! Let's go! Nagtipid may kwarta. Wala may Wala ang kwarta. Kanina kwarta. kami. Eh, student siya. Kung asa tagikan, pinakauna. Una, gikan ni sa mong balay. Tapos, adto din mi kanang Epark kay nag-shoot mi dito sa ilang intro. Uma na ilang intro pero wa pa na edit. Pero tarungon jud ako to, guys. Ayaw tamo pa. Matakot niya ako. So, agulan. Uy, perfume ni Charlie. Alalala. Madlong tig magtabok-tabok na may ngani. Awar ang baso. Say hi to the vlog, man. Let's go! Tapos si Ante, guys. Pero wa ko'y labot. Kita-kits rata dito sa Gmall, guys. Let's go! So, nanami dire karon sa Gmall of TAGUM. Eh, palit namin pasta. Tagumin niya. Say hi. Say hi. Kalos kuya. Adyante. Laki mo nung takong dako. Ba? Hi. Ay, deposit. Bilin sa naman mong bag riya kay kanang basig ano ba masigo ba diri selektang ice cream kanira jud ko sige tanaw diri sa screen ba nga dapat diri ako mutanaw sa lens anto isa na ko kauban bay nawala man lagi Napaya. yan apay sabay na sila ya bantog na nawala siya guys kay kanang ano famous magud kay siya tanawa draw So, let's go Troto na basket. aduraw ako sapan ta dira ba sapan jud diri ya tapos susulod sa imong ulo tara na
Laki menunta kong dako. So, nalapon mi diri guys kay pangita na mong pasta namin sa Gmall. Wala may kabalo kung asa lapit na butang. Gago ang isa ito na nag-trip. Wala man din ang pasta, Charles. Uy, mga dilata mo ni diri ay. Dasa lapit ang pasta to eh. Nail sa tripod. Gasyo boy, naputol boy. Daraw pasta oh. Butang na Ay, ako sa butang Virginia. na. Asa dali. Ay na si Pikas. No, tara. Let's go. Nalo dito sa Pikas guys. Kasi niya 16, tapos na namin sa 15, wala gihapon, tapos na namin dara sa 14. Wala na nakuin unsa man wala ko nag Dong alami nga makahigugma. wala man taon dira ano. Ay tura. Ako ang pinakalamig ko. Lami siya mas pinakalamig ko. Way lami. Baga sa lagnaw. Uy, lami ka daw, baga lagi. Mas lami pa ko sa inyong udong. So guys, nakita na namong pasta. Uy, mas lami ang si Miswa, mas lami. Oh sige, lami ang mispa pero mas lami ang udong. Dong alami nga makahigugma. Solution. You are the solution. You are. Nagpalit na may pasta diya mo, dito siya. Tapos taas kay linya. Ganito, taas king din niya guys. Ay, nga na lang itong buhaton para mas madali, di ba? Gamay raman tao dito sa sa Grand Mall na tayo pa-counter. Pure gold na punta. Tara, pure gold na buya. Kapoy yan eh, kapoy na budto siya. Joke lang. Pure gold na lang ta. Tara, makta, trago tayo. Ano na walang ka. Walang number. Ay, yung gagayaga do. Ay, yung gagayaga. Sa bag. Asa mo to dapit? Uy, ako rabi itong gigunitan, Charles. Ay, agayaga dyan dito. Uy, basig dito na ko nabutang. Ay, agayaga dyan ba? Uy, ang number sa bag ba? Asa dito na ko gibutang? Bala mo eh, di na ko ninyo eh. Hawa mo dari eh. Di na ko ninyo eh. Taro, boss. Lagi ko. Ako ba? Oh. Ay, agayaga, mabigyan na ka niya. Abusutan, nag-trip pa yan. Pagingana ba yan? Siya bulsa. Dara dito siya bulsa. Dong alami nga makahigugma. Kay, mo rin yung makapatay sa... Si gagayaga niya. Lululu. Yes sir, mga kay. Woo! Ano naman tabay? Oh, para na. Ito sa pure gold. Pure gold. Ayun, ano Kay kay pure linya gold diri diri ah. kapoy kay gulat. Gambang, manabok na pag big highway. Ay, nari pure gold sa tabok. Ulol. Trade. Sa may trade ba? Sa GS na lang. No. Ayaw, tara. No. Ay pa dito. Oh, pwede pod. Iya. Iyo, no? Ang gawas na may... Kaya babait eh. Bye, te. Umana mi dito ah, pero wala kami nakapalit. Umana na. Oo. Kasi hindi ko itong kabaan sa Free taste, babe. bulsa. Free taste, babe. Isulod si mong bulsa. Baby, Gago. hindi pa eh. Tindog ba? Tindog. So, mamali na pag may karoon dito sa GS kay... Budget guys. Kuya, pala nino. Anong dagan makagtao ang mall? Dapat magpuyo ra mo sa inyong balay. Dapat magpuyo ra mo sa inyong balay kay weekend garon. Ha? Di mo magsigiglaag kay mangitom jud mo samot. Pareha jud mo sa kuha. Bala mo ay. Dara na mo ay. Hawa mo diri ay. Magkuban-uban sa mga. Masagti na. Ang bro mo. Uy! Joke lang bitaw guys. Pasig mo unsubscribe mo ay mo pagyagayaga ba. Gamay na lang utong nanakoy 1K. Joke lang. 181 ako karon. So, salamat eh kayo sa mga tanan nagasuporta sa kuha. Asam isa ka. Ano mo? Bunitanan. Ang imbaga ni. Balik na punta. So, namin diri karon sa balik na pud mi diri. Wala guys, mali na pud mi kay nagikapoy na jud. Uy, ayo pagingana pa malapos imong tail dira mo, viral jud ko sa Facebook. Dagkan na ba kay to nangatamak sa escalator bay, luoy kay mga tailway kay nangaputol lagi. Luod jud kay tanawon bay. Lagi bay, buanga jud atoy kay luod jud kita tanawon bay. Dong alami nga makahigugma. So, magawas na mi sa
sana Gmall. Gawa sa may Gmall kay kanang wala jud guys. Failed jud. Baya. Amping. Pure gold. Aman ta. Manabok na pud ta. Sige ah. Tanggal lang mong helmet yan, ikaw magkano. Bahala lang. Sige. Oh, okay. I-post siya sa YouTube. Tutoy na tutoy. Tutoy. Nagaya ka pareha mo, nagangga kol. Sige kol. Sige. Sige, amping niya ha. Di magpadungag 5. Dili magpadungag 5. Sige. Try. Ha? Let's go! So, madali lang yun. Malungod sana ako kay 5 minutes na. Dong alaming nga makahigugma. En busca de un amor que no sabe lo que quiere, no, no. En busca de un amor que se perdió. Si quieres la verdad, ve y búscame y me llevas. No te desesperes, no más. Dili magpadungag 5. So, daga na kami natuan diri karon sa Tagum, nagtuyok na mi. Hoy, nakasyang kapoy na siyang kulog drive ba. Mga durian diri sa Tagum, dara sila nagabaligya katong Domingo nangawon may direk durian guys, kami kayo. As in busy yung game Tagum guys, permitted yun na siya busy. Nana lang. Palikod-likod lang ay goal. Appreciate day. Bye. Salamat, Col. Col. Bye. Salamat, Amping. Ano may ako sa pure gold, guys? Pili lang, pili. Pili lang. Sorry, bawal. Quiero que me Sulod yung diri sa pure gold dyan. Wala man siya basa-basa grad kay. Ano siya, pili diri amang vlog. So, nakakuha namin diri na yun. Pero success. Pero bayaran na naman. Break the rules, guys! Yo, let's go! Go! Appreciate! Dili magpadungag 5! Unexpected kayo guys, na isa diri ka mongoloid nga nakita na ko. No? Yes, so gimingaw na ko ani nila guys kay kanang wala na mi practice. Wala na jud ba eh. Ay, Itong tubig. wala jud tubig. Ano nanani siya anak ba? Kasi nga nanay anak. Noon sa naman mong Gia. Ayay. Na jud may ganang pasta guys sa diri so ready to go to the house of So, buhat ko namin sa balay nila Incha kay dito ka daw may magluto. Bye! Makita gyapon ako sa inyo ang dalan ko sa padulong dito pero dili tanan. Tabis makay kaday. Yun sa rin naka kana tabis-tabisan ko na niya kanang bataan na. Uy, hindi tanaw. Dito, tong bata dito Pwede ka bra mong sakyan guys kay kanang ano di kay diri nang single ka dira kakaon yung gagabog dito sa Gmall. Daghan na ba kay gabog dito sa Gmall ba yun? Bags ba mga bags? Dili magpadungag 5. I go anywhere with you. Cause you fill my mind, or you fill my mind. We could build a dream, start up something new. Let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. Cause when we are together, I know you feel the tension. Just let me in your head so I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young, won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? Dili magpadungag 5. So naabot na mi diri karon. Agay. Gawa silang iro. So na mi diri karon. Subscribe siya guys, subscribe. Kung bugas wala po nawala bang buang bugas ano guys.
Napapoy diri. So, muna yung minuto ang guys. Pasta. Tara, sundan na ito. Side. Though we've only met, let me dive into your ocean with my heart open. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer. I'll be there for you, I'll be there for you. So, bago rami na human nagkaon diri Bagay minahuman diri oh. ay, sila ra day ako humana kay. Dagay ko. Sugi ko mukhaon. Nagpispig. Uy, boss, ano sa minatong na? High blood, guro mo. Gago, diba ko? May space naman. Ang mamams. Ang pagingana sa kuha. Lagot ka nito. Hindi ko mistis ako. Muli na ako taod-taod guys kay wala ni Jude ni guys. Finish na. Finish na ni. Yaw-yaw na. Saman Francis, muli pa ka dili. Tira na kapuyo ha. Ano uli-uli dili. Wala na lang tata, sa bata pang dapat ano, wala na lang tata gituluag lang ko sa tong mama. Gani. May pasidurab sa gasa mga bot. Gani. Si katakatawa dira Kelvin, ha? Shoutout tayo kay Kelvin, kita ko pa picture siya sa Tukumi guys. Kung makita nyo diri karon no, tanawa ra gud. Kadali lang jud. Oh, holy. Awa ra gud na oh. Tanawa sa ninyo ang tawa, oh. Nakapa-picture siya sa Tukumi guys. Swerte kin bataan eh, ha? Kana oh. Awa ra gud na. Thanks for ano day. Diri na nato i-end ang vlog. Just like, comment, subscribe. Ratrata na po ng ano dira kanang bell. Na para ma-notify mga. Pero buhon kamoy magpa-picture sa. Dito guys, so wala. Grabe na. Dili magpadukag 5!